and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Tanan mo sa gawas. Oh, mituto ka na sab na ako, Kamire. Taras gawas. Almendras ang imong apelyado, Karodi? Oh, Almendras bitaw. Almendras sap ang nabutang sa name cloth sa gisulob nimong uniforme. Og major pa ang imong ranggo. Koinsidente ni o tinuyo kay mao'y tinuod. Mary, Tubag ako, Karodi. dili ni siya koinsidente. Usa kini ka tinuyo og tinuod ka, Mary. Tinuyo kini na akong gipatahi. Tinuyo kining maong uniforme. Tinuyo kining pagpabutang gid nako sa name cloth ning akong uniforme. Ang tinuyo og tinuod lahi ra kayo ug way comparison. Tungod kay ang tinuod man gyud nakong apelyido ug initial sa akong pangahan ang nabutang ni ning name cloth. Mangutana gyud ko nimo ba? Dali ang imong pangutana kay dagdagan ang mga oras. Suhito ka kaayo sa maong kampo. Pasensya na. Dili pas pagkakaroon aron mahibaw ka nga nung suwito ko sa maong kampo. Tara, nausik ng oras. Labing siguro, ito ang mga kauban nato sa ilang pwesto. Nagpahimutang na o nagpaabot na lang sa hustong oras. Angayan ka kaayo, Rudy. Military ka gyud tan-awon. Di ka gyud ilhan nga usa ka badi ay ka mapulang manggugubat. Mao na ni atong sakyan? Yes, Major sir. Carry on. Sir. Carry on, soldiers! Di ka sa front seat, Mary. Anilang ko si Montupad, Major. Pwede? Alright. Hop in, Sarge. Thank you, Major. Mabuhi ang pag-unghok mo, bayan. Mabuhi! Tara! Manang. Ngila. Ngilanda. Bangon na. Di ay bulad manang Yolanda. Ay, hain man ang buwad inday suping. Ah, Oh, wa man lagi buwad suping. apa dugi-dugi ka manggubangon. Mang gikomedyahan ta ka nga na buhat. Oh, man. Kalit kami bangon. Imo lang kong gipinuangan ha. Wa man di ay buwad suping. Giinday pa kunin mo ng yole. Kina ay bulad. Pero Pag-ando, wala di ay bulad. Balay, samo lang oy. Na sige, mga una ta. Sa mo lang. Manang, kaon kayo nagmaayan ng yili ha. Kinsay nahibalo. Nga gidongog sa Ginoo ang atong mga pag-ampo kagabi. Nga makagawas na kanong adlawa. Ninduta ka ano? Pero mas nindot gud unta kaayo kung doon ay buwad suping. Basta naalay buwad nga sinugba. Nya mo alis bo ang kahumot. Lami agad sa buwad, oy. Unya, dugay man nga mahurot kay kusi-kusion malang nako. Pero, oy, nganong para man ni sa usa ka tawo ang rasyon sa pamahaw suping? Ako ray makakaon ani. Unya, ikaw dili. Ay, sa di lamang, dili ko kapamahaw man ng yili. Basta, gidungog lang sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Nga makagawas na kanong adlawa. Suping, Hala, pasig makagawas na tama ng yili. oy, ang bintanilya man lang sa pultahan ang giablihan, suping. Kuwang mo grasya raw. Terang kuwang. Uy, buwadong! Nalimtan tingali lang nga duha ta dinhiman ng yili. Isirhan man lang dayon. Wag yung kutubaga kung naapay buwad. Ay, bulad. Sukad. Sukad pa ka ni Adto, bulad ka na.
ug hangtod karon bulad lang gihapon nga kanon ang gihandom ni Manang Yola. Saba di Sofia. Oy. bulad, Imo lang bulad. jud kong lingaw-lingawon. Nakakita ko kauban. Diretso ta. Mula hustang ato sa loyo na ining kampo. Nara sa unahan o gamay ang atong pwesto. Ka James, unsa naman diya sa luyo? May nagsunod? Wala, wag kami. Padayon ta. Liko sa tuo kauban. Nilata sa luyo sa kampo. Torang ato agianan. Hinay lang. Dini. Mary? Lawom ka gihuna-una? Gibantayan ako ang kasaba. Kung magsaba na gani, kung maglangas sa silag maayo, manaog ta, ug muambak aning paril sa kampus sa mga kaaway. Unsa imong gibati? Kung malikas ta o kamay, dili ginato maluwas ang akong ug mamatay sa takarudi. Salig na ako ka, Mary. Maluwas lagi ang imong inan. Ako na ipasalig nimo. Pwesto na kayo ta. Nahibaw sa tangatuan na sab sa pwesto sila si Karudi o Kameri. Ang paabuto na lang nato, mao ang kasaba sa sod sa kampo. Nabusog ka? Nangili? Nabusog man ko. Samot ko ng tatog, nabusog ko kung doon na pa'y buhat suping. Hay, kanas aka mawala ang bulad. Kada tubag bulad, kada tubag bulad. Sura, siya ba na eh? Ano ba? Ay, iipusan ang atong kinan at suping. Unsa marong langas? Siya ra may langas ron. Hala, Naunsa ron sila? Sunog! hala. Sulog ko na oy! Siya ra may nasunog. Oy! Ginoo. Ay! Bukat ako sa paril. Ako'y mo nagkatkat. Sunod ako. Mamayunan ka. Naanami aron luwason ka. Dali! Ituloy mo kamot, Mary! Ayaw, salamat kay kaya ko ni. Una kong layat. Sunod na ako. Ha? Layat na! Tara. Sunod ako. Andama ang imong armas. Yes, Major. Kuya, Corporal? gusto mo siya. No, ayaw. Corporal! Patsya po sila. Major Rudy Almeida. Mga tanga mo, Corporal! Naghala-hala mo! Ayaw kabalaki ang mga buto. Boy, kabalaki ang mga NP nga nakasudi ni sa kampo. Manok imo lang sa di pakatog. Ako mapusil niya, Ayaw lagi. Major! Saan mo na eh? Lain mo, Patsya. Mura mag nakailagin sila ni mo, Rudy.